guys, March 5, 2021 gihapon karon sa Palis as what I've promised ninyo guys nga matuta sa resort. Yes guys, matuta karon pero nihapit pa ko sa eskwelahan og mao ni guys agang nakit-an flower nga violet color. Wako kay buksan inganda ni so nakahibaw mo guys, please paibaw ako ninyo sa inganda ni kay giganahan kad supog taman. Di ako karon sa eskwelahan pa di ay kining hapit sa ako kay kuhaon na ag form 137 sang pagumangken kay dugay ra ko to maintunsis na gajud ko dani kay dugay ra ko ni jagingnan nga ipakuha anja wa pagadin ha makuha kay kinilingin daghang tay buluhaton ja na in love jud ko daning buwaka as in baw kinsa man sing nakahibaw sa nganda ani guys maluoy mo na ho ingna ko ninjo kay mga jud ko dani og sanga baron ug unsaan ni pagtanom ug di ra na guys di apay buwak ang giganahan na wa ko makakita dani dito sa amo dapit lami jud ay mosurod mga eskwelahan kay daghan sila buwak pero bawal mga wat na guban ra ba kay mga eskwelahan kay mga wat ra gajig buwak. Pero guilty, basta po ko daan guys, sa gamay pa ko. Pero agaw mo pang ibang mga kauban, may tigdaan. Ato tas sulan kayo, mga watagbuak. Dagan dito yung mga DC. DC may uso sa una. Kini guys, so po ko masayrog sa nga daan eh. Pero di aday ko karon guys sa La Hacienda National High School. Na timingan po pag-abot na gamitin ang mga teacher, mautong naka libot-libot sa pagod. Sa tanawan ni kamunggay nila guys, grabing tambuka. O dito pa nis amo na utaw na ni, di pang watso ng mga silinganan. Kaya taas bajag panahon karon dyan. O kining kamunggay mo ba dyan itong saligan o panudaan. Kini siya guys, wa ko makaila daan eh, pero may ang siya og santan nga buwak, pero lahi ra man pagijang dahon kay katong santan ba kay gagmay ba tug dahon, bo sandi pa ingana ning buwak lami og color kay pink ka adyo girl na girl. Kung nakaila pud mo daan sa ningan daan guys, pwede po din i-comment sa ubos na nahungag ko daan kay nice ka adyo siya picturean ja. Wapo man ning ang cellphone day gamit tag picture kay automatic siya mo blur daglo jo ba, mura pag DSLR kuno hay tanawan ninyo di ba? Wapo ka adyo, ja nice pud ka adyo buwak kay grabing ka pink dinhi personal. Sa di pa tamad to sa resort guys, gusto ra nang i-share ninyo ang mga shots bitos mga buwak kay basin dag na mga flower lovers dani kani sure gajud ni guys nga buwak na gajud ni. Di na gajud ni mo ingan og ornamental pa ni sa ni pana diha kay buwak na gajud ni guys unta ma-enjoy mo sa mong pakit-on kay wa pa mo mga teacher so pakit-on sa mga buwak daari sa eskwelahan. Na guys, tanawan ni ninyo na alami ka jud gidhang pagkayilo kay grabing lirik ka. Na in love ko daaning buwaka bawo sa ninganda ani. Kung nakahibaw mo guys ha. I-comment ba dyan sa boss kay curious pa kung hanin mga buwaka ni. Kini pod guys na wa pa ko kaila danig sa nining buwaka gidhang color kay mura sa jag light nga orange. Na bawo sa ninganda ning buwaka ni. Kini guys kay dark siya nga version. Mas nice siya kay limag ka adyo og color. Takotloon gadyo ko daan ni guys ba pero kapiri sa bunja ko. Jawa pud pay ka pangajuan dya murag di grupo nila i-allow nga ipang kotlo-kotlo ra ning nasa eskwelahan. Wa ko kay bawog asa ko daan ni mga adyo og saha. Pero basin og makahangjo tas mga teacher daan ni puhon balik ko. Sa gamay ra gud ka adyo sar kasanga. Adyo ko ni joging nagwa pud mo maikag na. Aray ikagan na ni guys. Oy, taman ra man ta picture kay unja jati rig ma. Piriso na hinunta na ning mga wata na ni bisag sa kasanga. Ug naa pala man just tiri guys. Wa na ning kuwa ka nagkamot to na ngato na to wala mutlo-kotlo na gadto dani. Major ko bang gibilin kay jud may makaangin na di na may makauli adto na jami presinto apo niton. Hi guys, so diyan ako guys sa resort, Berhin Resort di ay. Diyan daghan nagbuwak oh. Na tubo ra siya sa kajutaan. O pas lagi abrig balik guys. Nawa ninyo aguan. Kahoy ran ko aka. Dakit na siguro ni kahoy. Kani, naam ni tubig dani. Gi-develop pa magud nila guys. Kanang diha guys. Ila pa nang gi-develop ang karsada so wa pa jud ni ma-open pero ini ka-open dani. Sure ko nice ni kaadyo. Usa ka sa sagdanan. Kini guys. Kana cave nang diha. Sauna pasudlan pa na da ng cave karon gi-close na nila. Narhi ko guys ba kay ang nahuna og nahuman na pero wa pa di ay. Wa pa di nila gi-open. Pero guys, sa wa pay pandemic nag-operate ni sila. Ansa na undang ras pag pandemic sa matong ilaha man ning giplanuhan nga ilang palamian palagi. So umauning sige pa sila siguro ron og trabaho o plano ug unsa nila pagpalambo. Pero guys, ug mahuman na ni guys, laag tadaan ni puhon kay sure ko beautiful ni kaadyo og mahuman na ni tanan.
Pero guys, naidako kadzong kahoy ba na kining dakit na hagleken tanawon kay murag sure ko nga nagroy has dihang namudyo kay ang katapok manggug mga kuani ja, mga sanga-sanga ba ja bugnawon ana siguro has mo kabugnaw ja. Agaban pud misturyo na kuno day mga engkantod ng mga jatut. Kay mao man ipuy-anan kuno jatut nangihan ng mga dakit. Nalingaw ra man pud ko guys daaning mga flower. Ay daghang mga buwak dari sa mga juta arbito na nubo-tubo ra. Tinanom siguro nila sa una ba anja. Dali ra man ning buwak kagud mo kanap. Kini gani guys sagbot ta gani ni pero wala may sa buwak oy nawa puti kadyo. Picture pug ko kay giganahan man ko pero sagbot ra jud ni naranis mga kadaplinan manubo-tubo pero pwede man mo i-transfer ka ang ganahan kag dad-an mo sa imong bahay pero luoy pug atong environment no ug kuhaan na natag sagbutanan. So guys, kaya wa man may kaligo sa resort kay close pa man diyan. Hapit na lang ming undo dari sa Untaga River. Dami sa Untaga River. Basig pwede ko dani makaligo. Medyo hadlok sa tamakan guys kay murag feeling na naglukong banapon sa dapon. Pero mapadadyon laman ta kay to aga una-una nag-usa. So makita na tagsuba gikan daari guys. Mura maglain na nagang feeling guys, mura baghaglukon na ning dapita. So mao nag-aga sa tubig guys. Basta feeling na halainon nga murag bawo. Bagat ba? Bagat sa daghan. Nangita-ngita am gud ko guys ug kanang kaliguan ba bahalag nga nirang sapa kay grabe laging inita na feel na dyan nagsamir dari pero lainon man. Ko katabok. Basa gud ya. Maglit man. Basta guys kay lainon wa ko ma-excite nga magbasa-basa. Lainon man gud daghang feeling dari nagbarog murag na something. Murag na something lainan lagi sa feeling. Nagbarag-ragad ko guys, wa ko maligo bisag lami ag tubig kay feeling na murag na nagtan-aw na mo ba bisag kamerang duha. Haglakon lagi lugar lainan nagang gibati. So, lainan nagang na feel guys, mura si jag feeling na murag na jay has dani somewhere. Daning lugar dana. Kaya wa na isang mga kilid guys, mga kabutungan nanda murag somewhere na sa mga suksok murag murag na ihasdan ng pabugnaw. Hadlukon man mura man di si bitaw gaan sa pamati nga liguan. Di ba nay tubig usay nga nigtanaw nato murag ganahan kadto tamo tambog, ganahan tamo ligo. Kare kay murag lahi, murag jag something lainon nga murag inig tambog nimo murag nay buadja or nay something nga makamatay. Nga naagi ang feelings. Pero bawala makapot sa mga taga dari pero mura po na ahong na feel. Samtang na ako dari. Mas undoy guys. Sabay-sabay. Wala dining saboy sa ang camera lens. Naning pas ang camera lens. So guys, wako kay bawag sa nito ning saboy. Wa man po ko kitag dahi mananap ning lupad. Hani ka to. Wako kay bawag kag batog hani to. Timing gadget pag ingon nagsabay-sabay mo pay pagsabay ni ja. So wa ko kay buksan nito guys kay hanggi kuag maadyo wa man ko kakitag mananap gud pud ganing lupad. Ing kalit ra man to jaglabay. Wa ko kay bawag hani to. Basig kaluluwang ligaw hani ba or bad spirit wa ta kay baw pero whatever was that paala na si Ginunay bahala. So ana lamang gipa hanggang kamera datong time kay nahaglok man kog hanito ning sabay. Nating gadjud lisang-lisang no putadaan ni. So guys, nang lakaw na lamang ming undoy duha kay murag lainon man. Ning ditso misa, Kambaol Alicia kay mutanaw na pa mig sunset kay maunay bag-o na gikahangugan karon, magatang sa sunset. Tapag nga na. Una kay bong-abog agi mong agi. Magbaklay raman ko guys kay diyan mo kong pasak dyan asa ko musakay bala pag baklay ko. Tanaw naman ng daan, tulid ka dyan nga ng kurma. Ay, daraga ng giganoy. At to, may babaw mag-sunset. May nangabuang ming dua sunset, guys. Nang-adek mi sunset o sunrise. Anay sag view dari, guys. Tanawa. So, dami guys sa likod sa top. Part yapon ni sa Alicia Kambaol. Hangat.
Gitagak man nimo gahang merinda. Gahang merinda guys nga kuon. Kanang tawag na ni turon. Nga na ubi pala man. So guys, alas 4:30, alas 5 na di ay. Alas 5 na sa hapon guys, mauna ni agad lawa pa sa musahap. Inita no. Marang inita gyapon, pero hapit na sa musahap. So anhin nami magpasahap sa adlaw. Nice ning view ha oh. Nice ka to. Wala ko sa mga GoPro na eh. Tanawan ninyo guys. Night clouds nga natunga. Dugad sa oy gang giwat guys kanang mura na bitag mo yelo ag palibot. Lagi ka nang orange na ba nang addict mi. Nang addict mi guys sa sunset guys. So guys ni sugod na sa ka orange. Ano na isag mountain oh. Nice guys. Sobra. Breathtaking ka sa view oh. Tana adyo sa lagi ka oh. Awan ninyo guys, so mahapon na dari guys, ang mga mountains mahimo si jang orange ug color na. So tang liligo tro ang sunset. Wow. Ana ni sugod na si jag kakuan. Karang bakara sa adlaw oh. Lain na puro mas clouds. Okay guys, so mana ni itsura ni ja as of 5:30 in the afternoon. So hapit na dyan si Jamo Sagup. Salamat kadto guys sa pagtan-aw sa pag-witness sa sunset with us today. See you tomorrow guys. Og wa pa ka subscribe, pala ko subscribe, like ug share. Og salamat kaadto sa inyong suporta na. Anta nalingaw mo sa atong vlog today. Happy weekends. Enjoy your week with your family. Stay safe og God bless.